palingkod kitang tanan mga igsoon. God is good. Palakpakan nato ang Diyos. Magabasa ko balik sa Proverbio 27:6. Faithful are the wounds of a friend, but the kisses of an enemy are deceitful. Magdala ko misay ani nga nubo nga verse, a painful healing. Usa ka masakit nga kaayuhan, a painful healing. Daw usa ka pag-opirang walay anesthesia. Ug way mosugot ana nga operasyon. Praise God. Sa atong pagkatao, mga igsoon, na kinahanglan tagtulog ka matang sa healing. Ang una, physical healing. Kasagaran sa mga masakiton, nangandoy kaayuhan nga way sakit. Painless medication. Ang uban, musugot na lang mamatay sa ilang balay, kay mahadlok sila dadon sa hospital, kailang kahadlukan ang injection o ang mga sakit nga tambal. Pero ang paningkamot sa mga doktor, butangag anesthesia para ang pasyente dili mo bate kung dunay gihiwa sa iyang lawas. Labi na mga major operation na patulugon ka sa anesthesia para dili ka maglihok o dili ka magtiyabaw kung dunay operasyon na paghahimuon. Inigtumar na to mga tambal, katong tambal nga mupasakit sa imong sakit aron ayohon ubanan og mga pain reliever. Kay di ta gustog sakit, pero muagi kining lawasa og lain-lain mga sakit. Basta sakit, sakit ginapaminahon mga igsoon. Walay sakit nga gilok. Ang tanan sakit, sakit mga igsoon. O nakinahanglan ta og kaayuhan o kasagaran sa gusto natong kaayuhan, katong painless healing. Ang sunod nga healing atong gikinahanglan is emotional healing. Kini di na to makita ang kahapdos, din to makita ang samad nga naa sa sulod tungod sa frustration. Mapakya sa daghang mga attempt sa kinabuhi, mga paningkamot ngay kapakyasan magbili na siya problema sa imong emosyon. Kung masakiton ang imong pagbati, dili ka ganado tanawon, dili ka excited tanawon. Kung naay problema imong pagbati, usahay ang emotional nga problem makita sa naong. Sagsaon na to tarong-tarong pahiyom, mabasa gyud, ma-discern na dunay problema sa sulod. Labi na kawad-antag mga mahal sa kinabuhi. Dugay kay maalim sa sulod. Mailag na kinahanglan na o mga medical o portal o mga synthetic nga mga tambal kay matapna da ang kasakit. Naay panahon nga atong kasing-kasing mapuno sa kayugot o pagdumot, maglungot-lungot sa sulod. Ug dili maayong masakiton ang atong pagbati. Dili ka kapadayag sa gustong malipayong buhat kung masakiton ang imong pagbati.
Wala kay kalipay nga magbuhat, ibutang nato sa paghatag, wa kay kalipay sa paghatag. Sa pag-alagad, wa kay kalipay tungod kay masakiton ang imong pagbati. Ug nagkinahanglan ni kaayuhan. Muna sa Isaiah 61, usa sa mga misyon sa Ginoo, ayuhon ang mga broken hearted. Kay walay doktor, psychologist lang siguro, hiling-hilingon ni mong espiritu, pero walay tambal. Pwede siguro matagaan kag vitamin kay wa kanay tulog. Tungod sa paghuna-huna sa mga problema kaguol. Doon na tayo mga kaguol nga ma-experience, ilabi na masakitan tag mga taong dili faithful. Imong gikumpiyansa, imong pagsalig, giluiban ra ka diha-diha. Ug sakit kay ni dugay maalim ang emosyonal nga problema kay walay medisina ana. Amen. Nagkinahanglan tag mga higala nga makakomfort nato. Nagkinahanglan tag mga tao nga kung duna kay kasuko sa laing tao nga naay mo patunga aron mapaduol ang inyong kinabuhi ug makadayganay sa usa ug usa. Nagkinahanglan tag mga higala sa panahon sa kagul-anan. Labinag ang imong ikagul-an ang dili maayong relasyon ngadto sa ubang mga tao. Hallelujah. Kung may problema taana, nagkinahanglan tag restoration. Apasiguli isura ning magkinabuhi kang nay nagdumot sa imo. Unya wa maayo ang inyong relasyon. Murang mabalaka kag basig di na ko kamataan ning kabuntagon unsa kay akong kahimtang sa adlaw sa paghukom. Sa mga panahon nga ingana, nakinahanglan tag pagpasiguli. Amen. Nakinahanglan tag mga tao na pwedeng makahimo sa pag-ampo o kahamangunay aron nga iduol ang relasyon kung unsa may problema. Kaya ang problema nga dili dayon maistoryahan, magkadako mura siya cancer mga igsoon nga kung matandog na mukuyanap na sa imong tibuok lawas kung dili na siya ma-cure, matambalan. Nakinahanglan tag forgiveness aron dili ta mabug-atan kung may mga panahon na dunay emotional problem, stress o sakit. Iuna pagplastar ang kinabuhi na imo na siyang gipasaylo. Lord, tagay kog dalan nga magkatagbo, milubog na akong tinanaawan sa iya Ginoo. O wala ko'y nakitang tao nga angayan nga mumijate aron madala ko sa tubangan ani nga tao. O ayaw ko itugot nga mawala sa kinabuhi nga dili ni mahusay. Ayuhan ko Ginoo. Usahay magkabangi ang mga magsuon, inikanan, mga higala. O maulian lang imong pagbati kung dunay pagpinasayloay. Amen. Kung dunay pagtinawatay, usahay nahimo tang kapangdulan sa uban, na usahay mugarbo puta na sakto to akong gibuhat, pero na-open na sila. Ang tagaan tagdalan sa Ginoo nga kadtong nasayop nga hika nato o kita mo'y nakasayop kanila, mga itag sorry. Kay hangtod walay reconciliation, walay forgiveness, walay acceptance, ang pabili ning mag-ab-ab na emotional na sakit. Ug mao ni ang gitan-aw ni Isaiah 100 years nga Ginoo nangadtoy nga mahitabo na ang iyang pag-anhi. Kay daghay mga tao nga nabilanggo ani nga pagbati
ug gusto niya ang tagaan tagkagawasan. Ablihan niya ang mga nagkulong kanato ani nga mga matang sa pagbati, nga bahalag mga matay basta way pagpinasayloay, bahalag mga wala sa kinabuhi basta wa nay pag-atubangay. Nang maong mga butang makapawala kanato dapit sa gingharian sa Dios. Ang sunod nga healing atong gikinahanglan is the spiritual healing. Spirituhanong kaayuhan. Kining dili nato pagpakaila og tinuod nga Dios usa na kadakong balatian sa atong kalag. Mas maayo pa'y masakiton imong lawas nga naa kay Dios kaysa maayo imong lawas nga wala kay Dios. Talakpakan nato ang Ginoo. Hangtod nga dili magiyahan ang atong hunahuna sa pag-ila sa matuod nga Dios, naghambin ang atong kalag og usa ka balatian nga magdala kanato sa kalaglagan. Nakinahanglan tag mga magwawali na nahisubay sa sugo sa Dios aron magtug-an sa kamatuoran. And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Dali ra nga kung duna kay problema sa isig kaingon, dali ra ka makitag tao nga maka-mediate o kaha magkatagbo mo. Pero kung Diyos mo'y atong kabato, na kinahanglan tagtarong nga mga tao, tinuod nga mga tao, nga magtug-an sa tinuod, aron maminaw ang Diyos tungod sa atong kalapasan. Kung salamat kay ang Diyos, nagsulti siya, and ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Kung wala pa yung mga magwawali, nga nibiya sa ilang mga laraw sa kinabuhi, mga magwawali nga wala mulahos sa langyutanong pangandoy, panglantaw, gitalikdan ang tanan. Kay dunay agda ang Diyos ngayang pulong kinahanglang kamantala sa kabuhatan. O usata sa mga nagakabig, dili mga bantog nga mga tao ang gigamit sa Diyos aron ta makadungog aning maong mayong balita. Pero sa wala pa moabot ang mayong balita, naguna ang pagtimaan sa Diyos sa atong kinabuhi. Nga sa dihang nagpatalinghog na sa mga pulong, bukas na ang kinabuhi nga magdawat sa kamatuoran. May uban ka nato nga may pag-ila na sa Diyos sa hilom, wa palang yun sa hingpit na samtan. Pero nagdumili ta nga nag-ila nga dunay laing Diyos, dili maglungtad ng kalibutan kung duhay Diyos ang namunuan. Nag-ilatadaan sugad ta nakamat mo nung buot usaray Diyos nga nagbuhat aniya kabuhatan. Pero sahay na isalaang ta sa daghang mga baba sa mga magwawali. Salamat kay ang laraw sa Diyos nagmadaugon aron makaabot sa atong kinabuhi. Kay dunat tayo spiritual nga pagkamasakiton na tumangan sa Diyos. Hangtod nga di nato mailhan ang Diyos makasasala ta. Mga matay mo sa inyo mga salagawas kun mutuo mo nga ako mao siya. Wala gitanaw ani ang matang sa atong pagtuo. Wa gitanaw ani kung unsa ta kabantog sa atong pagkamagwawali. Ang importante nakaila ta sa Dios nga nagpaila sa iyang kaugalingon. Hallelujah. Kung kinang spiritual nga balatian na kinahanglag kaayuhan, ang bugtong paagi nga maayo ang atong kalag, forgiveness and reconciliation. Amen. Nga makadawat ta sa pagpasaylo sa Diyos ug mapasiguli ta ngadto sa Diyos. Hallelujah. Ug mao ni ang mga butang nga gikinahanglan sa tao. Naghisgot ang pulong atong gibasa kanina, wounds of a friend.
Kining samad sa usa ka higala, na mga higala usahay nga nagpakita gyud nga higala, tinuod nga higala. Kaya kung makita ka nga di na maoi mo ang kinabuhi, ang tinuod nga higala mo doon mo pikpik, dili maayo ang imong gibuhat. Ang tinuod nga higala mo dasig, panahon nga doon na kay discouragement. Koreksyonan ka sa tinuod nga higala kung nagawi kag misconduct o dili maayo nga kagawian. Kaya usahay maglikay ta sa panagkauban kay ang kadaot sa usa magdamay sa tibuok panon o grupo. Salamat kung doon na tayo mga higala nga usahay mo badlong nato. Mahimo ni siyang samad, usahay matandog atong garbo pero atong gianinaw nga makaayo ang iyang advice o pagbadlong. Muni giingon ni Solomon, wounds of a friend is faithful. Makatabang, makaayo ug usa ka pagpaila sa pagkamatinud-anon. Kining badlungon ta alang sa ikaayo. Admonition of a friend, kung sayop ang imong choice, maghimo kag pagpili, imong higala ayaw ana. Kay nakita nako nga dili ni maayo sa imong kinabuhi. Masakitan ka ana kay imong gitan-aw higala, pero ni contradict siya sa imong gisugyot o gisulti sa iya. Wala niya gidawat, pero gi-advisean ka nga dili maayo ang imong choice o disposition. Muna ni Solomon, wounds of a friend. Salamat kung na tayo mga higala nga bisan sila nakapasakit kanato, pero nagkurihir sa atong kinabuhi, nagtulid sa atong direksyon. Salamat na kinahanglan tag tinuod nga mga higala aning kinabuhi nga makahatag natong maayong mga pagtambag, bahalag makasakit basta makaayo. O sa kaadlaw ang Ginoo kauban sa iyang mga tinunan, ang mga tao, ang imong mga tinunan, ang mga tinunan nag-ilapod, magingnan sa Ginoo, walay tinunan nga mulabaw sa iyang magtutudlo. Pero sa kadlaw misulti ang Ginoo, ye are my friends. Mga higala ko kamo, John 15:14 to 15. Henceforth I call you not servant, dili tanamo tawgon o ulipon sugod karon. For the servant knoweth not what his Lord doeth, but I have called you friends. For all things that I have heard of my Father, I have made known unto you. So tawgon ko na mo mga higala kay ang ulipon di kay bawo kung sa ibuhaton sa iyang agalon. Pero ang higala, tug-anan ko kamo, bisan ang mga butang akong nadungog sa akong amahan. So, ingon nga higala, dihay panahon nga gibadlong ang iyang mga tinunan. Pero wala itong makapadiscourage. Kay nagpaila ang Ginoo nga tinuod nga higala. Ug wala po ma-discourage ang mga disipulo sa mga panambagon sa Ginoo, kay nasabtan nga kini usa ka maayong paagi sa pag-iya sa kinabuhi. Dihay panahon nga gibadlong sila sa dihang wa sila magkasabo ug sayop ang ilang mga panghuna-huna. Sama sa gibasa ganina sa atong devotion na nag-ampahay sila kisay mahimong dako, gibadlong sila sa Ginoo. Tan-awan ninyo ning mga namunuan sa kalibutan, nagpakaagalon sila sa katawhan, pero di ni mahitabo sa inyo kisay gusto niyo magdako, mahimo siyang ulipon sa tanan. Usa ka pagbadlong nga nagiya sa kinabuhi sa Diyos nung pagkinabuhi. Hallelujah. Gimatuto sila, giumol, pinaaging pagpakitag ihemplo sa kinabuhi, gipanton, gigiyahan, gisugo, hangtod sa katapusang panahon nga nanamilit siya sa iyang pag-ingon, go ye therefore and teach all nations, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Ipakita ang kahimtang sa usa ka higala. Pero matod pa ni Solomon,
dunay mga halok sa usa ka kaaway. Nagpasabot ni nga dili ni kaaway sa sinugdan, di ka makahalok kung di ni mo higala o hinigugma. Tingali dunay maayong relasyon sa sinugdanan, pero ang mga halok sa usa ka kaaway malimbungon. Sa sinugdan higala suod, pero usahay makisanggag halok sa pagluib. Usahay magmahay ka nga nung gisuod man ako ng tawhana, sayang akong pagsalig, ang ako hinugitugan akong mga sikrito. Karon ipangyaw-yaw na nga to sa uban. A deceitful kiss of a friend of an enemy. Mauni sila ang mga lubo nga nagpakakarnero. Bantayan na, no? Nakaniadto mga close friends, inagbayay, kinatawanay, kuyog sa mga panon, hangtod nga pagtanaw ni mo nga higala ni, magtugan ka na sa imong mga sikrito, mga tinago nga mga butang ay biyanig itugan sa uban. Close kahigala kahit magbantay ta sa pagkumpiyansa sa atong pagsalig. Gipahimangnuan ta sa kasulatan, it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Okay nga na ay mga taphaw nga secrets, okay lang yan na maghisgot mga young people, nagkaoya minasora, lilikain na siya bugat. Pero kanang mga sikrito nga 10 anyos ni mong gilum-luom, hasulon ka usay ni katulog, pukaon ka sa imong konsensya, nga nakakita kag higala, kalit lang ni mong gitugan. Kung sa dihang gitugan po ni ngadto sa uban, usa ka halok sa usa ka kaaway. Kini malimbungon. Praise God. Never trust to a close friend. Ayaw mo pagsalig kayo bisag suod nga higala. Di nato putlon ang atong pagkahigala, pero we should make a gap, a certain gap nga a clearance of protection. Sa close mo, pagbutang yung clearance nga makaiswag ka kung kumbinsihon ka sa dili mayong butang. Dili mayong mga laraw, bisag higala mo kinahanglan kay clearance nga ibutang na dili kaniya sa tanang panahon madala o ma-influensya. Kanang clearance of excuses, kanang clearance di sa kuron, sorry kay ron, kay dili usahay mura na tagigawngan sa atong ilong kay tungod sa pagkahigala. Imo na dahil kong talikdan ron, usay madala ta na i-compromise nato ang atong choice o pagpili. A clearance of privacy. Ayaw ihurot pagtugan ang imong mga tinago. Nang mga butang dapat Diyos lang mo imong tuganan. Ayaw isalig sa tao ang mga tinagong butang nga ang Diyos lang mo hinay-hinay nga makapasaylo, hinay-hinay nga makapawala ani sa imong konsensya, makahugas ani sa imong konsensya, kaysa matug-an mo ning tao nga itug-an ni ngadto sa uban ug madayag ang imong kaulawon. Kinahanglan karuho nato ang atong usa ka higala nga he or she is more than a brother. Higala nga labaw pa kay sa usa ka igsoon. Mag-aaway na mga magsuon, pero klaruhan ka ng higala nga higalaon nimo nga labaw pa mong pabilin kaysa usa ka igsoon. Salamat Lord. Halakpakan nato ang Ginoo mga igsoon. Kitang tanan huruta mga kaaway sa Diyos kaniadto. We were enemies of God before.
Isaiah 59:1 and 2, behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither his ear heavy, that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear. Dili nubo ang kamot sa Diyos, na dili tanya maluwas, ni bukat ang iyang igdulungog nga di siya makabati, pero ang inyong kalapasan nakapabulag kaninyo o sa inyong Diyos, ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong, aron dili na siya makadungog. Puros ta mga makasasala at ubangan sa Diyos. Ang makasasala kaaway sa Diyos. But usa ka adlaw mianhi ang Diyos, salamat ani nga plano. Bisan ang kalibutan di mo tuo ani nga plano, pero gituman ni sa Diyos. Si propeta Isaiah nga nagtug-an ani nga pinadayag sa mga laraw sa Diyos, gipatay, gilutos mga igsuon. Pero gituman gyud sa Diyos, bisag wala na ang mga propeta nga nagtag-an nga dunay usa ka bata, unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Nga kini mao paglaraw sa Dios aron nga kini nga bata magtug-an sa tanang tinago sa Dios, maghatag sa tanang saad sa Dios kini nga bata nga matao, ug magpaila kung kinsa ang Dios. Therefore the Lord himself shall give you a sign, behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel, nga ang kahulugan niyan Dios uban nato. Pag-abot sa tukma nga panahon na tuman kining maong tagna, ug ang Injil na mo'y nag-quote ngadto kang Joseph nga magsampo nimong pangasaunon, ug ihimugso niya sa kabatang lalaki ang ngalan pagkatao Jesus, kay siya magluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Ug ang Dios pinaagi kaniya makig-uban sa katawhan, dinhi na siya sa kalibutan, ng kalibutan na himo pinaagi kaniya sumala sa pagpamatuod ni John sa sinugdan. Mauna ang pulong uban sa pulong ang Dios, ug Dios ang pulong kini siya uban sa sinugdan. Pinaagi kaniya na himo ang tanang mga butang, ngadtong nangahimo na walay nahimo nga dili pinaagi kaniya, ug ang pulong nahimong tao. Mo ni paglaraw sa Dios nga ang Dios sa nagdala siya lawas nun nga kahimtang nga mahimo siyang higala sa makasasala, to become a friend of sinners. Diyos na ni nga gustong makihigala sa mga makasasala. Matthew 11:19, a friend of the publican. Nahimo siyang higala sa mga maniningil ug buhis. Nahimo siyang higala sa mga taong makasasala. Nakigkauban siya sa pagkaon. Nakiglakaw siya kauban nila. Nakighinabi siya kauban sa mga taong giilang nga mga makasasala. Wa siya mag-ukon-ukon pagsulod og mga balay sa makasasala. Usaani si Sakio, nagiila nilang tikasan nga maniningil sa buhis, pero gisulod niya ang balay ni Sakio bisan ang mga tao nagyaga-yaga nga inyong magtutudlo nganong gisulod man sa balay sa usa ka makasasala. Pero ang Ginoo misulti kadto kang Sakio, ani adlaw ang kaluwasan sa Dios nahiabot ani nga panimalay. Tungod kay si Sakio nagpaila nga siya sad-an, ug kun matud panigisaan niya, kung duna ko'y gikalimbungan akong iuli sa pilo-pilo ang akong nalimbungan. Gihimo niyang mga tinun-an tong mga tao hanaway matarong ato nila sa sinugdan, ubay-ubay nagkuyog-kuyog sa Ginoo sa dihang yan ang gisulti paghinay-hinay ang tinuod nga mga butang na nagpanibog ang uban. Hangtod nga iyang repronounce usa ka adlaw ipanganlan sila, kamo akong mga tinun-an, 12 sila kabuok na apil tong usa ka tawo. Klaro ko kay bisag sa naong ug sa ngalan Judas gyud kaayo.
aron nga matuman nga he was a friend of the sinners. Hallelujah. Pero sa kadlaw ni ana, sa kagabhion human siya nagampo, dunay masipa nga kiss sa aping sa Ginoo. Sipa kayo, a kiss from an enemy. Usa ka halok sa usa ka kaaway nga nagbudhi kaniya o nagtugyan kaniya sa kamot sa mga makasasala. Ingon nga higala atong makita ang Ginoo na nahatod siya sa paghukom aron siya ilansang sa krus. Pero bisan siya gilimbungan sa usa ka halok sa usa ka away, nagpabilin siyang tinuod nga higala. He was wounded for our transgression. Gisamaran siya tungod sa atong kalapasan. To heal our broken relationship with God. Aron ayuhon ang naguba natong relasyon sa Dios nga kaniadto kita layo tungod sa atong pagkamakasasala. Pero nakighigala siya sa mga makasasala. Aron ibalik niya ang makasasala ngadto sa tubangan sa Dios. Nakinahanglan ning tinuod nga higala nga mupabilin bisan hangtod sa kinutuban sa iyang panahon sa kinabuhi. Kung nakaplagyan sa kinabuhi sa atong Ginoo, nga bisan siya nagantos sa hilabihan, nga nagpasan sa cross, ingon nga higala sa mga makasasala, nagpabilin siyang tinuod nga higala, nga wala niya isalikway ang mga pag-antos, aron nga ibalik kita sa tubangan sa Ginoo. Isaiah 59:2, ang inyong mga kalapasan nakapahimulag kaninyo sa inyong Diyos. But He was wounded to provide us healing over our sick soul. Yes, God. Sick relationship with God. Luoy kaita munang lingiw na lang tagsimbag adlaw, kaya nga atong pagsimbag tinuod nga Dios tinaptapan. Gisultian ta nga kini mga tawhan na mga iro walay mga Dios dinhi sa yuta. So dito na lang sila sa bulan, dito na lang sila sa bituon. Pero sa diyang ang Dios ng pagkatao, nakighigala siya sa makasasala. Aron ibalik ta sa tinuod nga pagsimba sa matuod nga Dios. Dili malitok sa pulong, unspeakable joy sa nihang nabalikta sa kamot sa Dios. Hilak ang atong gipasibaw kay dili malitok sa pulong ang kalipay sa dihang nga nabalikta sa paghigugma sa Dios nga tag-iya sa atong mga kinabuhi, nga nagpasaylo sa atong mga sala ug nagdawat kanato nga mahimong iyang mga kaanakan. Nagantos tag masakiton nga huna-huna naabagoy tarong nato wala. Atong panghuna-huna mga daot ang atong mga panghuna-huna, ang atong kasing-kasing dili matarong ang pagbati, atong lawas may mga sintomas sa kamatayon nga naglihok. Pero ang Ginoo, ang iyang samad sa iyang ulo, samad sa iyang kamot, samad sa iyang tiil, samad sa iyang likod, mga pangos o katong binangkawan sa iyang kilid, nahimo tong faithful wounds. Nahimo tong matinud-anon nga samad sa usa ka higala. Aron tumanon sa Dios ang iyang mga saad. Aron nga ang atong mga kaguol mahimong kamalipayon at umangan sa Diyos.
a painful healing. Nasa wala ta makatagamtam aning maong kaayuhan. May sakit nga pag-antos ang Ginoo sa krus. Aron ayuhon ta atong pangan sa Dios sa atong daot nga mga relasyon, guba nga mga pagbati ug masakiton nga mga lawas. Unsa kadili sayon, what a painful suffering that the Lord suffered at Calvary just to heal all our diseases. Muna si King David advance nga nagsulti nga daan, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits, who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases, who redeemeth thy life from destruction, who crowneth thee with loving kindness and tender mercies, who satisfieth thy mouth with good things. Karon puno na ang atong mga baba sa pagpasalamat sa Dios sa mga kadaugan nga iyang gipaagi sa atong kinabuhi. Puno tag mga testimonies sa pagkamaayo sa Dios na himong bunga sa atong ngabil ang pagpasalamat. God is good all the time. God is good all the time. Aron bag-uhon ang atong kusog. Ang kusog kaniadto nga atong naggasto sa malaw-ay nga mga butang. Ang kusog nga atong naggasto kaniadto sa kalibutanong katagbawan. Gibag-o sa Dios ug gihimong bag-ong kusog sa pag-alagad sa Dios. Bag-ong huna-huna sa pag-alagad sa Dios. Bag-ong kasing-kasing sa pag-alagad sa Dios. Ug samtang naghiwid ang Ginoo nga linalsan sa krus, duha ka makasasala nga nagsudong kanyang binitay pod sa krus. Nagtanaw na sa taliwala ang Ginoo nga naghiwid sa kasakit, naghingutas sa kinabuhi aron ayuhon ta sa atong mga kaluyahon. Kita'y dapat makasinating operasyon nga walay anesthesia. Pero daw ingana ang nasinati sa Ginoo sa gidughan ng iyang kilid. Mga dugo nga nag-agos sa iyang ulo, sa iyang lawas ang kahapdos para ayuhon ta sa atong mga kaluyahon. Ang makasasala diri sa yang wala ingon nagbiay-biay bisag hapit na pud siya kabugtoi sa yang kinabuhi. Nagpabilin gihapong makasasala wa maghuna-huna kun unsay eternidad o kaugmaon sa yang kalag. Padayon gihapong nagbiay-biay kung ikaw mao ang Kristo. Luwasay mong kaugalingon o iapil mi sa pagluwas. Usa ka murag tinuod na istorya pero yaga-yaga ang pagsabot niini. Gibadlong siya sa usa ka makasasala diri sa tuo. Wa ka ba mahadlok sa Dios? Nga niya raman taning maurang hukom sa silot. Ang atong pagkalinansang sa krus tungod kay makasasala ta. Pero kining niya sa tunga, way sala. Ug sa nahabiling minuto sing kinabuhi nagbitay sa krus. Mihangyo, Ginoo. Hinumdumi ko kung tuwa ka na sa paraiso. Nagtunol gihapon og grasya sa kaluoy ang Ginoo bisag naghingutas na karon dayon.
mahiuban ka kanako sa paraiso. Dili sayon ang mga pag-antos sa Ginoo sa cross. Aron ayuhon tang tanan. Usa ka samad sa usa ka tinuod nga higala nga nag-alim sa tanan natong mga kaluyahon. Every touch of His presence matagtandog sa Ginoo kanato karon. It turn our sorrows into joy. Mataghikap sa Ginoo, matingala ka nga ang imong kaguol mahanaw. Mupuli ang kalipay sa pagdaig. Tungod kay pinaagi sayang mga labud, pinaagi sayang mga samad. Kamo na nga ayo. Sa Ginoo ang kasakit sa atong balatian. Aron ayuhon ta. Aron tanawon ta sa Diyos nga nagmalipayon. Rejoice in the Lord always. Mataghikap sa iyang presensya. May kaayuhan nga nagakahitabo sa inyong kinabuhi. Balatian sa inyong kalag. Balatian sa inyong lawas. Balatian sa inyong pagbate. Manindog tang tanan sa pagdaig sa Diyos. Kagawasan ang imong kinabuhi. Pasalamatan ang Diyos sa iyang mga pagantos. Niling kaayuhan nga atong natagamtaman. Ihambin na di nga adlaw. May mga frustration ka. May mga kasubanan ka. Tawga yung ngalan na ning orasa. Umabatsagan mo ang kaayuhan. Siya mao'y tinuod nga higala sa atong kalag. Nga mo pabilin labaw kay sa igsoon. Dili
siya magluib. Tuganan kaniya sa tinuod. I-comfort kaniya. Ayuhon kaniya. I-guide kaniya. Ubanan kaniya. Lipayon kaniya. Shout! Shout for joy! Receive your healing right now. Bayad na sa Ginoo ang imong problema. Gibayra na sa Ginoo ang imong balatian. Receive your healing right now. Gusto mo tanaw sa Ginoo na gilansang sa cross. Bisag sa damgo na lang, di ko gusto mo tanaw. Kaya ang pagantos para sa atong kaayuhan. Ayaw man na wala pa makareceive sa Holy Ghost. Pwede isa na to atong mga kamot o gamay, amtang magdaig ang tanan. Tawga si Jesus, aron mahimong kumplito imong kaayuhan. Pasudla ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Sugdi sa pagsangpit yang ngalan, Jesus, I need you, Lord. Jesus, I need you, Lord. Give me the Holy Ghost. Simple nga prayer. Katong wala pa makadawat sa Holy Ghost, niya Ginoo para mag-comfort, mag-ayo. Say, Jesus, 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 Jesus. Sabayan nato sila sa pagbayaw sa atong mga kamot. Kita tanan magbayaw tag mga kamot sa pagpadako sa ngalan sa Ginoo.
Maghimo tag hiniusang pagdaig sa pagpasalamat sa Diyos. Hallelujah. Salamat sa tanan nimong mga kaayo, Lord. Puna ang imong abil sa pagpasalamat. Ipataas ang imong tingog sa pagdaig. Hallelujah! Hallelujah! Pun ako, Ginoo! Pun ako sa imong presensya! Yes! Yes, Lord! Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Lord. Awit to na to nga awit nag-iawit ganina mga igsoon. If He carry the way of the world, He will carry you.